di ara mga katiil manguha tag kamunggay mga katiil kay magputan na pud ta mga katiil magputan ta og kamunggay nga sa buwak subakan og kanang kan isda mga katiil. Og hato ng haruson mga katiil. Haruson na nato. Ano yung pagharuson? Matik ba? Ano ang pagharuson ko mga kamunggay mga katiil? Og di ara atong butangan ang Bombay mga katiil. Og ilunod na natang isda. Og atong asinan. Og di ara mga katiil dihaon na atong tinula. Og naghukad na ta kay mga unata. Oh. So, og before ta mangaon, magampo sa ta sa Ginoo. Mahigog maon og mahimayaon ka nga Dios intak na sa kabuntagon Lord sa grasya na karon sa mga tubangan. Lord God, ikaw nagapanghatag ani ikaw nagapanalangin. Lord, samtang mo kini pagasasaluhan kini hatag dugang kabaskog karon sa panglawas imo salamat Lord sa panalangin in the name of Jesus. Amen og amen. Sige mga unata. Og di ara mga unata mga katiil. May kayong sabaw sa itong tinula mga katiil kay kamunggay. Isa mga kanik isda mo? Sayod ay kurang yan ka. Masnay aga. Kuan man malangsay ang nan. Sige, kana lang. Daliog ko og share. Bye bye. God bless. Palo.